Gilauman ang grandiosong selebrasyon sa 87th araw ng Davao. Human kini magahinan og kapin 40 million pesos nga pondo. Samtang doon na say mga hagit sa paggabot sa tourist arrival alang sa selebrasyon. Ano yung report ni John D. Esteban? Pila ka adlaw na lang, araw ng Davao na. Karong Marso na ang kasaulugan sa 87th araw ng Davao. Pangutano nato mga Davaoenyo kung unsa ba ang musulod silang hunahuna kung muhisgot ta og Davao City o di ba kaha ang ilahang pagka-Davaoenyo. Davaoenyo ko, of course. Davaoenyo ko, of course. Mahilig ko og durian. Davaoenyo ko, of course, disiplinado ko. Davaoenyo ko, of course. Limpyado ko. Davaoenyo ko, of course, itsuraan ko. Davaoenyo ko, of course, kugihan ko. Sumala ni Councilor Ryan Alejandre, ang chair sa Committee on Tourism sa City Council, nga daghang aktibidad sa maong kasaulugan nga magsugod March 1 hangtod March 17 aron mas mapakita ug mapasabot ang kamahinungdanon sa araw ng Davao. Ang listahan sa mga aktibidad gipost na sa 87th araw ng Davao FB page. Naata himuon na walking museum na ay mga posters, na ay mga tarpaulin about the old Davao. No, unsa ang Davao before. This is also to educate them kung unsa ang history sa dakbayan sa Davao. Sumala ni Councilor Mirna Ortiz, ang chair sa Committee on Ways and Means, kapin 40 million pesos ang iaprubahan nga gamitong budget alang sa selebrasyon sa City Tourism Office. Naana din hatanan ang mga prices and everything, mga incidental expenses. So we approved that sa annual budget 2024. So we would expect na since it's properly provided, we have grandeur festivities. Doon na daw abag ang pribadong sektor na ini. Gilauman sa LGU nga mas daghang turista ang muduaw sa syudad atol sa selebrasyon karong tuiga, pero doon ay mga hagit. Ang Davao nasa baba, no? Ang Mindanao ba? Kung ato ang mga turista gikan sa laing lugar, musakay eroplano, mahal kayo ang plate sa eroplano. That's one challenge that we are facing right now. Second is, di nato mawala ang paghatag o travel advisory sa mga embassy sa different countries. It could affect us yun. Giawag sa LGU mga Davaoenyo nga makigduyog sa mga kalingawan o mga aktibidad karong Marso. Kauban si Jojo Solarte sa camera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.